Kagahapon, Abril 9, gitimaan sa nasod ang araw ng kagitingan. Pagpasalamat sa bayanihong buhat sa miula sa ilang dugo ug kinabuhi alang sa atong nasod. Panasayod ba kamo mga kapuso nga sa Negros Oriental adunay usa ka museum nga nagabaton ug ubay-ubay nga mga memorabilia sa gubat. Ilabi na ni atong World War II. Ato kining bisitahon sa report ni Nico Sereno. Sa lungsod sa Valencia nahimutang kining Kataal War Museum. Kaniadto giila kining World War II Museum sanglit kasagaran sa mga koleksyon gikan ni adtong panahona. Apan kadugayan napun-an ang mga memorabilia ug ubang kabtangan sa museo. Pinaagi sab sa ubang mga gamit sa ubang mga gubat nga nahitabo sama sa Korean War. Koleksyon kining tanan sa 64 anyos nga si Felix Kataal. Sukad sa iyang pagkabata nahilig na kuno siyang kolekta sa mga kagamitan, ammunition o bala o bisan unsang butang nga makita nitong panahon sa World War II. Ang amahan ni Noy Felix nga si Porforio kanhi pulis nga nahimusang guerrilla fighter. Siya ang nakapukaw sa interes sa mga artifacts ug memorabilia bisan mga bala ug mga bomba kaniadto. My sister just say he was still 4 years old when he started picking these things. Because the Japanese garrison was just a block away. The marbles, the shells, the box magazines, anything left behind, mga helmets. Yeah. So I started from that. Si Noy Felix duna nay komunikasyon sa daghang mga war veterans, mga sundao ug ang ilang pamilya. Ang uban kanila malipayong midunar og mga items kaniya. Ang uban napalit sab niya aron ma-display mismo sa museo nga bisan asa ka mulingi dunay makita ug dunay talagsaon nga istorya. Duna pay karaang American Jeep panahon sa gubat nga nahimong inspirasyon sa karon hari sa kalsada nga mga jeepneys. Sa iyang pangidaron, lantip pa kaayo ang panghunahuna ni Noy Felix. Musaysay sa mga panghitabo, mga personahe sa gubat ug bisan mga importanteng petsa. Siya paganing pahinumdom sa araw ng kagitingan o Day of Valor nga gisaulog matag Abril 9. Ning tuiga, ika-81 ka tuig ng komemorasyon karon. When foreigners come here, they say, this is the place I'm going to donate those things. Pinaagi sa War Museum sama dinhi sa Valencia, dili makalimtan ang importanteng papel sa kasaysayan, labi na ang kaagi ug sakripisyo sa mga sundao ug mga bayani ug ang ilang natampo. Ang War Museum sa Valencia bukas matag adlaw, walay entrance fee, apan mudawat sila og donasyon alang sa maintenance sa dapit. With care, my heritage and legacy will remain for 1,000 years, or maybe more, for generations to behold. The joy of these treasures lie in the promise of a bright and long future, of giving the present an inkling of yesterday. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.